pagpatuman sa health and safety protocol, mas gipahugtan sa mga otoridad sa Cagayan de Oro City. Atong sayron ang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Tek, mas gipakusgan karon ang pagpanakop sa mga nagmalapason sa face mask ordinance dinhi sa Cagayan de Oro City tungod na sab sa nagapadayong pagsaka sa local COVID-19 cases sa syudad. Istriktong gipatuman karon sa lokal nga kagamhanan sa Cagayan de Oro City ang COVID-19 protocol sa mga public utility vehicles. Kinahanglan, naka-face mask o face shield ang tanan sakay sa PUV. Kining si Bernardito Agbalog, usa sa mga nakapalit og face shield diyang gisita sa otoridad. Mas maayo boss kay dagan na kay cases ang Cagayan de Oro sa mga COVID. O mas maayo kay nagkakaprotektahan ng mga tao diri sa atong lugar. Gipahinumduman sab sa PUJ driver nga si Rolando Makabudbod nga masunod sa iyang mga pasahero ang health and safety protocols. Mas maayo na sir para dili mo kalat ang virus sir. Mas maayo ng safety kita sir. So, unsay ginaingon nimo sa imong pasahero? Nga dili pasakay og walay pisil, dili kompleto. Adlong Martes, daghang Cagayanon palibot sa Kugon Market ang nadakpan sa disiplina muna team tungod wala gitarong ang pagsulob sa face mask. Unta makita sa katawhan nga on the side sa gobyerno gabuhaton nato tanan no. Ang importante na gyud ang kooperasyon na gyud sa katawhan na lang. Maubanan ta nila kay admittedly dili man gyud nato mahurot pud tanang lugar. Tanan nga higayon nga nay magbantay kanato. Tek, way puas karon ang panawagan sa lokal nga kagamhanan ngadto sa mga Cagayanon nga dili kalimtad ang minimum public health standard nga aron makatabang ang mga Cagayanon nga mukunhod na ang active cases dinhi sa syudad. Tek. Daghang salamat, Cyril Chavez.